Apa dari sa among vlog dito ka? No. Di pa ni kainuha kay. Hi guys, ngata kamuti. Bye. Now. Gimana suman? Sarap pa ito baga. This is Suman. suman. Siomay. Dia siomay. Nya kani balinghew. Balinghoy. Balinghoy. Islang man kayo di balinghew. Wala. Laman dito tubig ito, tubig ito. Nagkano no? Tudak kilo no? Kasi nagbudbud ka mo? Sabay digugat ako. Ang kagundin ka. Okay na ako ah. Hi, Jo! Lingawan, Jo! Oy! Si Saom na, Saom! Inita, oy! Grabe man daghan ang hugaw, oy! Jo! Saom, Jo! Saom! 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 Tiguang ligo na sila guys, oh. Wala, basi kitugnaw si mama. Ala, bangga sa bawd. Ala! Talikod, talikod. Halo, ois tiguang. Dia na pa, tama na dia pa. Ano ito kanay dito sila noy kay basig malamba pus papa baway kusog. Dito. Dito lang mga papas ko ah. Hala. Diara mo pa tama na dia pa. Atopi atopi. Ayaw na dia sa lawang kay ma. Ligo Sam, agoy ka very good. Kabi, Jo. Hi guys. Hi guys, ligo na si Jo guys, oh. Yes. Kaway kaway. Bibo kaya akong mga kaparentihan guys, oh, guys na naligo. Hi guys. Ligo kami guys.
mo kayo mga bata, guys! Oh! Ah. Tugnaw na siya? Ha? Wala na akong mama guys. Amo man gikaligo kay gikan man taon ni nasakit akong mama guys. Amo gikaligo diri in taon boy kay akong mama guys oh. Ay! Mabang basig mabanggaan sa kuan ba pa mapiang na mabanggaan sa abaod. Asa man si? Asa man si mama? Mato malingkod sa. Asa man to? Asa mabangag? Aka na makuanan maabdan sa tubig. May tatong naipayong no? Apoy payong na to no? Payong ito, kapag payong nakuan. Payong nga ma, payong nga si mama ba para dili kay init. Asa man ko atopi? Ha? Kalingkod na. Ay, may tubig dito mo. O dia. Diri dapat ano? Hinay na mahinay magtingko. Dili hinay. Na. Oh. Oh. Picture. Ano ba kung tabaw? Ano o? Bumaka to short ma. Saan naman? Para gaan ba? Basta naman si. Kuan pa din, lawon pa. Lamin to na payong pi. Oto ito payong. Na-enjoy ko ani. Hindi bila nang iya o. Manam to inani ma dito na biari taman. Short. Kung sino yung lubot ka Short. na, o na. Saman. Ay nga maghubo na pug kadiha na buing. Ano lang, ano lang. Kab mi guys kay among ilubong si mama. Hi guys! Among ilubong para makuan ang ihang mga kuan. Jay. Hi, good Ay ra good. Ikaw mahay ma. Ay Iya mo nakisa mo na. Iya. Sulti ba inam paayo ko dagat. Ikaw ni mo lubot dali ka dali mo dali. Ina mo paayo ko dagat. Hi. Ina. Hi. Hi guys. Ilubong na til. Ayaw ko diri sa dagat. Ito. Wala. Makailitan. Ha? Pero ba ko yan dili pa ba? Umapa Kwa oray kwa. Ay, di dalang kay di ako sa nanaon. Ako kung ana mo ko. Di ano sa laon mo niya mo si mama. Dili ma, Babong. dili butay mo lubot na. Pero di ka kayo. Lamin tanig na ipala. Ano sa pamantaan ni malaom oy. Aning do trono. Bakit? Nalagi na. Tayo ni kapamante. Away pantihay basta. Bundo lay kay na o. Ah. Naba. Ay ana pala. Among ilubong si mama guys para Yan tiil. ayan til malubong para maligon siya. Kay kani man iyahang Wala ba rin masuksok. tiil, sakit yung tiil. Nami manggugta na tong ilubong pa ng walay tubig. May tubig ba? Bukat mo guys ma'am. Bukatan ka daw siya. Oh, pugan ako. Waka mo. Gamhanan. Gamhanan pa gawin power. Tindog na ba siya? Si Tia. Asya ni re. Di na katiya. Ah, katya. Koy na ko. Ha? Paglubong. Lubong siya si Tia. Ano ba ko ang ibang mga biri-biri? Biri-biri, omni biri-biri si Tiya. na lang mabilin. Very good. Apil po ng isa katiguang guys. Oh, apil po guys. Kita po na yan tuhod. Tiguang mo po to eh. Tiguang man, mga tiguang.
Wala koy. Kuy-kuy ang mga tiguwa pare. Guys, o para tabunan ang mga iladong mga tiil. Kami mga tiguang na edad. Bata paglawas. Taglawas nga. Nando anymore. Kanat do yan. Lambahan ka ni sa kuan bagbaw na. Unan ko sa pil. Ano ba day kay crisis mo wa pa ka. Di ko na ako tuhod balo na. Ganyan na. Ako nang sugagan. Duwang naman. Ay, bata. Kani akong mamag papa guys, 80 na ni sila kapin. Kani sila di pa siya bangkon nga tiguang daw siya kay bataon. Oy, dili tira pa. Uy, ano kayang kadya pa kainit? Naunsa man hayang ng tiguang. Ito pa na. Kaya ko bawa pagbalat. Inana ta ka ato pala ro di sa bukod no meta kayo ba? Ah, Sa masig katawa sa malay pa no sa mga Dili ka usig bukod ito. pati nga napunta kay nana na sus mama. Nabuang na niabag na masiguro di magkatawag. Mini-mini naman. Hi guys, welcome to my Mahugay Nation. Mamugay This clan. is my grandma and grandpa. May bilab. May bilab. may bilabard. Kabila bird. Ha? Oo, ma. Na, video na. Video. Kita na nimo dito ini guli. Surya. Ay nasa akong pagkamatanon. Wapa kay ko. Ibu kaya akong banan ako. Ako, abi niya mo kanang asawa na ako. Ang mga bata. Nalingaw po silang mama ug papa Wayon, na wayon. guys. Ako na akong asawa to. Alam mo naman na siya ug ito na basig kaulit. Kailangan tawayan, wala kayo anak. Kaya masawa yan. Pagkauman na lang. Grabe na dayon. lang na gid doon eh. Awayon, dahil kayo. Awayon. Ayun oy. Ay. Ay ba to payungi. Ay ba si. Uy ano? Ay na, may payong di. Ay. Uy, aluga. Ala. Ay, saka mo oy. Dalugan mama pi dali oh. Lugan kang dudong dili. Dili na magkain ako kalakaw akong mama guys, dili siya agapon kay nabunal man gud yung taon nang ihang batang mo nang inaana na yung taon ng puno siyang lawas, magisod na siya og tangkaw. Ang tabunan guys, oh. Kana ni papa, dili ra puta ka nagbalas. Wala pa. Madlog ba nga tubig ba? Iinit kayo. Ha? Ay, dito sa halo mo laom kamay. Babaw man ka doon. Guys, this is our Mana ya, Ma? Kain na mo mga manya. Ano yung mga kinabuhi na mo diri ron o manamig kaligo. Mga amaan niya. Ano yung mga gwapang mga tigulang. Oo. Yun guys. On po. On po. Oy. Grabe ka on. Ay, ayun sa likod sa inaw. Putian na to. Mura man ka na. Puro nga papel ba? Oh. Okay na ka na. Okay na. Hi, muna. Okay na ka? Okay na ka, guys. Nagkatkato naman itong bungto dito. Muli view diri guys sa mga kaliguan guys. Sunas na guys. Sunas na kay guys. So, Usa naman na barubom na diha dapitan no. Ito yung bana ba? Nagdadakong babae dito sa iyang payag sa ibabaw. Mo itong iyang payag ko. Diba? Kailangan lang ko ba nagkwarto? Dali mo sa babae dito. Ah, mao dito nga. Magduda na okay, madugay uli. Niya pa sang kuan, niya pa sa babae. Asawa na. Ana day ang asawa dito. Kadugay ba di mo? Kaya na naman ka. Wala pa din laki nga.
Di, nag-chat-chat mi dito ni Kuan. Yung hingan lang. Kamo. Ako ko di sa likod. May kaya ka di sa likod. Ako yung tapat. Nangaligo na mo? Ha? Ma? Ah. Isa pakita. Uli na mi guys. Bye bye bets. Uli na mi. Kaya na mi. Oo. Kahimo sa doka ero. Nakasabot nung sila. Sila rin nagsaka. Gisaka na sila. Thank you for watching guys, and don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates on my upcoming videos. Bye bye.